Bueno, nga higala mga kasama. Ato magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Andoy. Kini gibutag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan ang ato magtatampo si Andoy. Kini nga akong asawa maldita kay hadlok lagi taon mo mga silingan lagi taon na niya. Kay sige panghambog nga taga Sikihor kuno siya. Unya sige panghambog nga daghana kuno kayo siya agbang barang. Mao nga di ko mutuo kay nga taga Sikihor di man ni barang. Di man ni sige panghambog nga. Do na sila ilana. Ana, mao ni nga akong problema ron bigara ni siya kay madlo ka mo silingan. Aron yung masabtan akong sugilano no. Inaniyon ako pagsugod samtan niya ako kumpare si Pre Pedro. Pre, laay, kinabuhi. Kantahi, panahon siguro nga, lipayon ko ni mo. Kaya siya ako ilipay mo. Kantahi ko, di ko mag-uol, pre. Di bigagikan. Ha? Dito ka sa ilang nani. Nanik na baro, tumubo kay tayo. Mag-uol lagi siya, sige na ko gapyan pa. Anong imam lang ganun? Wala akong ganun ni kinani lang ganun imam ganun. Bitaw ni, kumidyar yung branda din. Kantahi ko, Robe. Larga. O siya, imong katahon. Binila nga, alapan. Katong driver nga. Kaluloy. Makaluwi, larga. Ay mo. Ako'y binilanggo sa tugma. Buot kong magminyo, apan wala ako'y kwarta. Kining akong gato, wa para bagitsura. Apan sama na ko, labihan sang turdoya. Maunay karon ang akong problema. Kay pirming di malas ang akong pamasada. Kining trabaho ko, mao ang pagmaniho. Usahay masiro, trabaho tas mga abusado. Tambaki ako pre, sa yung pagdiskarte. Tingki na buhi ko, mawag yun intay swerte. Bangga ko ka, kining jean sa poste. Bahala na unya, kamo sa kape. Apan malaot, ang naghambay labot. Maangin lang unya sa akong kaway buot. May patingalibay, magkuha kong uway. Arway magnahay, hikog sa kamunggay. Arway magnahay, maghikog sa kamunggay. Thank you kayo, salamat kayo. Balik-balik na rin ha. Dada sani, padato yung manok ka mong bukik til. Padato mo bakit eh? Ayaw sige dangaw diyang pidruha kan. Mau na magina. Kuha mo nito na dito ngiti. Sige na ay, salamat kayo. Salamat kayo, ha. Thank you kayo. Sige. Ano mahapit ko sa mo silingan sa. Sige, thank you kayo. Ato mo disay sa Diyos kay dugay na kituwanan ni mo Lodi. Oh, posible nga ipag prasinulog. Adoy! Oh, yay, tingog alarman ako. Patay na ni Ron. Day! Day! Ay, karundero doon na rin! Oh, Day, Day! Ay, paitan niya akong asawa. Bida, maka-asawa tang irong buang. Pait kayo! Maghot bisag taon sa wala na to hilabti siya pero maghot. Paitan ni Bayhana og mawi magdaghan abot lang. Sakay purmas na sodo. Nanalagi taon kami nga taon publika. Nasa doy Day. Ay! Kadaan pag yun, kursus! Sakitaan na di, oy! Ay, angay ni mo kay tawgon ka duol dayon. Ay ko pa sa gita kay sakitin akong tutulan animal. Ay, tao ni kung sakit ang tutulan mo. Hilom ya! Murason pa dyan ka na. Wa mo takiba ako sakitan ni budalan. May mo hilom. Ang ko'y gipunan pa yun! Manuun sa sus. Baluop man sa Hilom sakita. ka ha? Burot na rong tiyan ni mo ron. Gusto ka paburuton ko na ha? Gusto ka bang paburuton ko na? Usa! Ina niya ako asawa basta may maglagot. Budayon tayo. Burutong ko na tayo na. Burutong ko na. Kaya lagi, taga Sikihor lagi. In fairness sa taga Sikihor ha. Di ko matuong nga inana na sila. Iya pang ipahambong nga. Dito ko no sila. Ang iyang kaliwat. Mo ipag-iitan ko ng mga mamarang taon. Maon nga, hadlok sa taong uban na niya. Kunya. Naunsa naman sad mo, Andoy, ha? Naabot man sa pikas baryo ang tingog sa imong asawa. Nag-away na sad mo? Mama, ipernimin ko na. Away ko na. Pastilan, baya. Naunsa na baya taon mo, eh? Di mo ka-disiplina, di ka ka-disiplina ng asawa mo? Mama, nay. Kuan mo, nay. Kanang ako, bisag tinuod, bisag tinudon ko niya, ingon nga pa.
ingon mo din na siya na nga paboruto niya akong tiyan mo. Di ko Ay, kadupan. sos, too ka man. Wa na narong panahon na, oy. Oo, tinuod ang kanang sikihor, ha? Naila na sa usa sa mga daghang mamarang. Nga? Pero karon wa na, oy, nausa ka ba? Sa una, mahadlok ang mga tao nga moadto sikihor. Pero karon na, usa na kana kasikat na kaayo nga tourist destination ang sikihor. Wa naman dito ka ng ilang giingon nga mamamarang, oy, wa na, oy, sa una ra to. Ay, lagi sa una lagi. Nya unsay kalibutan to una pero na kalit burot yung iay noon. Uy, magbaso na tong burot. Ay, ambot lang. Basta kaya ko, ay, wa na gyud ko mutuo pa ana. Suma din sa ato. Kanang naga, kanang naga. Oh. Ilado man jud kay na sa una nga daghang mga ungo. Pero way igong ebidensya nga tinuod ang ilang giingon kanang ilang istorya. Ha? Og maadto ka karon og naga nindo ta kayo ang maong lugar. Ambot ana na Esos. Ay, pastilan. City of Lights ko lang nagaron. Mauna. Unya, karon be ganom ka na manoy pangasawa nimo kana imong asawa ron. Oh. Ha? May pang nangasawa na lang ka kanang ungo. Ha? Kay dili pa na mangunay. Hindi ko to gongo. Tuo lagi ka. Mga sawa ko gongo kay di mo nay. Ano man na? Kay mingon day ko nga mituo ko. Oh, mura mga mituo sa imong sultigon. Ay, wa ko mutuo. Misulti lang ko adto para pagpagawas sa atong kuan ba expression ba nga mas mayo pang ungo kaysa mamamarang. Oh. Kaya ang ungo di man na mangunay, ha? Mao man na istorya. Pero wa ko mutuo ana kay wa man ko ebidensya. Ay, sagdi lang nay. Sagdi lang. Ay, di ko no be. Oh. Suway ko ng pito ng asawa ni Monday. Aron di kaandan ana. Basta sa day. Saom na ko. Unsay buhaton ako nay. Hadlo ka sad. Ha? So pagyan ako ingnon nga. Kung kaliwat kang marang, ako kaliwat kong ungo. Ana. Abi lagi utsaon probida sus. Lisura. Lisura. Ay, bahala kung sa mo. Basta kayo mo nang atbangan ng iyong tinunto. Di man na tinuod ba? O lagi. O nya, si Bako rin matinuod mo buro ting akong tiyan. Awa na, uwain tanan. Dambot ni Moy. Ay, kabla ka nay. Kanas blita. Mausap na. Awa niya. Basta mausap na nay. Recorded by X Thunder Gaming. Yahampo yung taon ako sa alabaw mga kagahom di mamamiri nga mausap taon ako ng asawa. Kasi pagka tinuod lang nag-antos ko taon aning niyang kabaldita taon. Pero di ko katsukol, mahadlok lagi ko kay sa iya pang pagkabog. Sus, di ta kumulito ka ni kay. Taga-sikihor lagi siya, unya. Pre Andoy, Pre, tarso. Murag, niwan lagi ka karon. Saan? Murag kay ikaw sinyo? Ha? O nasobraan kasi mong design sa Diyos. Purpita. Murag may sudan? sudan lang pre, ambot lang. Murag, mauro niya akong kamatian pre. Ah, Kay halos kada kaon na mo, pulos baboy. yawa. Yawa sa dito. Yawa ko taon. Lagi, mag-uol mo kung dili baboy ang sudan. Yaya di mo? Sige ka kau baboy. Ayahay ko taon, pulos mo na imagination pre. Sorry ay, nausap ka. Lagi pre. Ano nga pre? Walang-wala mga gudwin pre. Mau mangaon mi sa amo, pulos lang imagination. Bisag tinuod, asin ragoy amo suhagot. Mau ba? Pag-sure pre. Lagi pre. Tungod sa pagsige na mo kaog asin pre. Nasakit nung kog Unsa? Unsa sakit di mo? diabetes. Aba. Balini pre. Tabla ng luka. Kuyawa ka nyo. Baka nabitis na kasi ron. Kakuyawat mo eh. Pero na pre, na diabetes si Paritirso. Tinuod kita yung insulti eh. Ay, tinguol ito pre. Ay, suras. Sabtos kalibutan ro. Mister di kay pre. Kay isod kay Spilingon. Nga usa ka tao nga himarat kayo. Pero may nagsuwa og asin. Madiabetes. Yes, tinuol na pre. Pero bida no. Sa biduang nga no. Ana, gina pre, mga di kita angay maglaom sa usa lang kaputang pre. Ha? Kaya gano. Unsa ba rin mo ha? Iksaba pre ha. Unsa ba? Tagtagruha ka? Dunggan tas uban. Ay, porbida siya di mo ako believe kaya ko di mo. Partilas babae mo kay Pedro Pod, ha? Di na kayo ihasa na ba? Pero si Ricky Magis Garing! Mayo kayo naglaro ba, no? Ay, dipindi mo na sa tong talent pre. Huwag talent, ha? Pero pre,
Doon na ako'y pangutanan mo ba? Taman sa man. Ambot og sweet to baka Unsa kaani. lagi, unsa lagi. Nakasuway na kag pamayot pre. Pumayot. Wow, uy, taon ko. So, ano taon na magkana pabayot ha? Mangutanan ako ba kung namayot na ka. Kay kuan ba? Kisa ba kanang lubihon na pre. Lubi? Oh. Suwat taon. Unsa ba na lubi? Ha? Kanang mura kag Ay, kung tungko. pre, atong katro. Sorry sa plaza. Unsay nahita mo? Butlo, butlo. Buno ka to. Suway ka na pre. Kisa ba Siyempre. kuan pre? Kita o ang bayot. Siyempre, bayot. Oy, ikaw lalaki ba ka? Ha? Ikaw mo lalaki. Ang bayot, yun mo. Imo nga, butlo, butlo. Ano man hay hang ano? Aray ko. Bali dito nga mo pre. Ano man, pre? Ha? Unsa ba? Nasipiyat dito pre. Di ako may gibutlo. Kanahan tong bayota. Aray. Patay ka na, pre. Kuya, awa mo takran ka, pre. Butlo, butlo! Sabi ka, ikegi, lubi-lubi! Pre ka, bungot si Tay! Ay. Ay, Mads, nakita mi si Duna ba? Duna sa gisulti na ko, Mads. Nga, dili maayo. Iya word sa good. Unsa man kuno yung gisulti nimo? Murag di good maayo, Mads, oy. Hadlokon man ta. Ngita tingali siya paburuton ko ng iyang tiyan. Tingalig mangihi siya pulos munggos. Yawa good anak, Mads. Napay mas kuyaw pa anak. Unsa man, Mads? Nga kanang iyang ipangihi ka munggos, inigawas anak. Tinunuan na. Bungot sa ito'y. Ay, Diyos ko ninyo kagina, ha? Di na bagay mahitabo nga mong kaka ko ninyo. Hilas ninyo. Kinsa ko ba ako si Bungan, ha? Nagtuo ang mga adlo ko ninyo, ha? Uy, Kalekse! Kasama ba ron? Buntag sa iyo, mga kasama naman kayo. Sumayin ninyo! Aron magkitag-katag! Tuho pati nga mo kitag tao nga nanutuhog toothbrush! Ay, Burbita. Si Blita ba ron? Sige, sumayin Ano, ninyo! Burbita na? Hadlo ko Kitsa mo kay kontra. Susiho na Ipanutuhin kami. ninyo, tamtak sa inyo toothbrush! Mga leche mo, ha? Sige! Sulti ko sa gusto ninyo, sulti kay andam kay ko dire! Lagot kay ko ninyo na! Day! Blita! Ha? Kisay kontra mo diya, Day! Ay, kinsa pa? Kanang silingan na to nga nagsigalang mata nga murag usa na lang kawati ang wa kapirma. Kinsa ba? Kanang ko nagpatantugod nga ang liog mura og gibayuo. Oh. Wa na, mauna na, gabal na kay dagko mga porsyento. Pasagdi lang tang lote labot ning kinabuhi lang Usa way labot ha? Usa way labot? Usa ko sa iyang giyaw-yawan nga dugay ko ko mabayad. Oh. Nga na wala siya bayad di ay. Ay, pasagdi na lang na. Ako natural ba na? Eh ngano mo laban mo kita ha? Usa man, na kay porsyento anang iyang gipautang, iyang gipatanto? Uy, Wala ka na mo laban mo ka? Wa mo ko mulaban taon. Wa mo laban. Pero lidapig ka. Unsam mo, wa magkita mo laban. Daping na ba hinuon? Unsam na siya. Ha, ngita gyud mga tawhan nagpaburuto na ko ng ilang mga tiyan ay. Nasa na siya, bida. Ayaw lagi taon na nagilad ka na paminaon taon. Ay pagbuot mo na ako god. Imurong tiyan akong paburuto ron. Ano, unsam ba taon kay? Imo mo nitakon, hanin mo. Ngita lang akong sampulan gid ay. Usay sampol ha? Usay sampol sa imo, di mo pasabot ha? Gusto silang makita kung unsa gid ang among kaliwat. Pwes sige, magbahay gyud sila. Dahil Blita! Recorded by X Thunder Gaming. Ako nabalak ang taon na niya ako sawa kay bisa basta makita ang siya kawan no magawa sa taon na siya babag ng mamamarang siya mga burabhadlok sa taong mga taon niya dito sa buha kay lagi mamamarang siya kaliwat unya Kinsa day nag-birthday rondong? ay anak ni Primikoy ang daga ba iya mang gihikayan nagibitar ta Ho. Animal ay. Ngano ko na naam lagi ng bayot nga way matres. oh kinsa ba Paras Braulio god. Burara kay nagbaba ng bayuta. Maglagot ni ko na niya. oo ngano maglagot mo doon sa taon mo ka utsa taon na diha Wa bitaw. Pero makadungog ka ni kung mupasingit ang istorya nako no. Bantay lang gid awal lagi makadungog ko ron. Piyait kinang bayuta ron. Piti man gid ba? Naghapit ang matapos sa kalibutan Oo, ko. eh. Gawas sa mga sakop sa demonyo. ay Ay ka sugod ni ay. ay litag dalaga ay litag Di ko mutagad ana, pero og klaro na gani nga ako mo iyang gi padungog-dungog ana iyang patutsada diha. Aw ha. Sagdi lang magsangka gid mis among mga gahom. gahom Guys, pabantay mo ha. Nagbibigkatap na sila. Nagparamdam na sila. Basi ito reason. Sanaw-sanupan, sanapan nito rin din nato. Pag-pregid mo ikaw. Animal ba ihas now? sama kayo di magiging sultihan anto tagang maguli ta oy Cha, muli ka o pagkita makakaon ulit ra.
Di dahil pagtuwa to kasi sila itong vlog mo. Hello guys, thank you for watching. Awa. Thank you for watching. Oh. Sige, vlog og mga laki. Nagtatong nga ako sa bayan. Tara, eh. Naunsa man ka? Ano nung ato man tao eh? Ang mga ulit sa gawas. Dali na. Naunsa man ka? Uy, kabak. Dali na ba? Tungo lagi sa kong kadlo ka, basi magkagubot ba? Ako lang ipugos kong asawang maulin lang ni. Unya, pagkaugma. Ay, kinsa mo musog kayo nuktok. Yung andoy, isa ba nung nanuktok ka sabang baro ko eh? Ba't kinsa ka na amat lang Tuwabi sa paa na yan, tuwabi. Okay, bangon ko. May bata ingalasi. Oy, kinsam karon. Oy, Bernardino. Ikaw man ini. Bos. Sumunik ka barangay, boss. Dawat na, boss. Alang kang pablita at ugalhab. O siya reklamo. Daghan reklamo, boss. Kuan magpangsakitan sa salangtiyan. Ug luna ko na nakakita, nga miduol mas pablita. Ug may gibutang ko na sudan. Karon, di makataw tuwa sa ospital. Uy, Ha? Buto mo ipasabot ka? gihiluan sa mga asawa nga nanambong sa parte. Tabangan ninyo, boss, ha? Kaya suko kayo amahan sa birthday. Kaya ang iyang anak ko no, nauwaw maayo. Ha, okay, ha, kuno sila, uy. Kinuo ko. Mao na niya akong problema ron. Kaya kung asawa mo tayo, gibisagin lang nga. Mao'y naghilo taon. Kay siya ko no. Kusong kay mamarang niya. Manghiluay pag yun ko no. Kaya pag yun na taon tinood. Bam, ati pres, unsaon may na ako taon. Pala yung tabagi ko ninyo, be. Unsa may buhaton ka na ako, ani. Kung kamoy pasultihon, andoy. Kiting. Thank you. Ati pres, Okay, ang sender na to karadlawa. ang sender na to, Dong. Si Dodong andoy. Andoy. Di man na sa si magpanghadlok og barang. Oh, mao na yun. Parangon Ano, mamarang iyang asawa? Mao na yung pahambog siyang asawa, Ate Pres. Ba? Kung doon ako yung magbinuang niya, Yung parangon parangon. ko nun niya. Yawa. Karoon, Ate Pres, tambong silang parte. Yun na to yung siguro, Ate Pres, kato, tingali, basig, coincidence lang to nga, nahitabo to, nga ang mga tao dito, nagsukat-sukat na kalibangan na ospital. Kunya siya ang asawa, may gibisagin lang kay mamamatang lagi. Manghiluan. Mauna nga, ikihar ba kuno sila? Saon nga taon na natin. Pasakitan mas tiyan. Pasakita siya na ospital, dagan ng ospital. Tungod sa panghabogan niya asawa nga maral siya, mahiluay siya. Saon ni mo ana dong. Sige pa sa inlan. Aya asawa sa nila natin preso. Tubaguno na nila ron kay wa pa sila mag-abot sa barangay. Oo, wa pa sila mag-abot pero tunay ang niingon ang katong nagparty ati pres nga mukiha gyud sila sa asawa ni Dodong kato dong. Ha? Andoy? Si Blita. Di ba yang bana? Andoy. Dodong Andoy. Oh. Mao ni problema no patabang taon siya. Si ati pres tabangi taon ko niyo. Palihog ba mo tambagi ko ninyo. Unsaon man ako. Bam na may mabasa dia bam ba? Bam. Makiha ba na nga wa may ebidensya? Ay, Di na makiyaw sa piyan wa may May kuwan. ebidensya. daghan man kay mga dungog-dungog ati pres nga ungo siya sa Oo kung nga. panghambog. Okay na dungog-dungog pero ang ebidensya, ang sinay ko ano? Ako kaduda ko ati pres nga tungod na sa kanang di kaon na. Oo, tingali na ako ana. Timingan nga ang uban, wa mo kaon na to sudan na. Ang uban, ikaw ng sudan na, mo na Mao timingan. na oh. Wa na mahilisir mo. Ay, ingong gila doy nga. Wa taon may taboy. Gidaman niya nga bana ati pres sa gawas kay dito sila ngaon. Nya usab na. Bam, ang sayo mo kasulti, be. Tabanggi ko na. Kuan kining na ang unsingan ni ang lisod bito na ingon ana. Abi ni mong gulyat doon mga istorya ingon ana nya. Kadyo lang, excuse me na. Abi ni mga tipres kana ingon ana kanang dili lang tamagwa man tamagtumbok no. Oh, doon mga ingon ana mao jud ko na ibati una ana tipres nga magsakit ang tiyan ni murag kanang magsuka. Basta Kanang ingon ana Barang, ana, kanang- gihiluan. Hiluan? Gihiluan or gibarang ingon ana nya. Inig suka ang kanon wa pa mausap. Gigawas mao gihapon tibuok. Uy. Kuno lang ako ha. Ini, paminaw sa niya tala may ipaambit sa Levitico 19, versikulo 31. Ayaw kamog dangop sa mga tigkonsultag mga espiritu o sa mga barangan. Kung buhaton ninyo kini, mahugawan kamo. Ako maong Ginoo nga inyong Diyos. Unya gipadayon sa diri sa kapitulo 20 bersikulo 6. Kun ang usa ka tawo magpakisayod sa mga tigkonsultag mga espiritu o sa mga barangan ug duyog kanila sa ilang salawayong buhat, makigbatok ako kaniya og hinginlan ko siya gikan sa iyang mga kabanay.
Ano diha? Oh, sa ato pa kaning barangan, hiluan. Nagpasabuti ang Ginoo nga ayaw mo dangop. Di Andre, ayaw mo dangop. Ang Dili bati magyunabam ka. Oh, udi, ug imo tukaron ana. Dimunyom ko na, dimunyom. Lagi ug imo tukaron ana, way arang sa Ginoo. Ako ang Ginoo. Si Father Joshua Kador na, Father Dundon, si Father Ray Mamalin, o si Kinumusa, si Father Darwin Gitkanong. Pagkita mi upo, naagi ko nun ang barang. Normal ko na. Nakauna pa panahon ang barang. Tinuod yun na. Sus ka kuya. Anong barang tinuod na? Mao nga, di mo niyo magulaban. Ang barang. Oh, kay gingon dire sa tong Ginoo sa Biblia, wa man sa mingon nga wa. Wa sa mingon nga wa, naa, wa sa mingon nga wa. Ay ang gingon ayaw ka magdangop. Dangop. So, ako madangop ka na, kaya sa ato ba, tinuod, kaya nga na may ayaw ka magdangop. Ayaw ka magdangop. So, wa mingon nga wa, way barangan. Una ay barang wa, ang iyang pasabot nga ayaw ka magdangop, ako mao ang Ginoo. Ang butang pasabot nga way arang sa iyang power. Di ba? Di ba na ay mga gospel karon sa manahag ulyat nga niingon ang katong taong giyawaan, yang yawang ni Kung sa'yo mo gyari, Kung sa'yo mo gyari, imo ba ming kuan, imo ba ming laglagon? Oh. Mao na. Way arang yan sa ato pa. Ay, arang kay ang karon ang katron ebanghelyo ba katong ingon ang katong masakiton og unsa to? Kada bang kagid unsa na? Unsa bang ano? Sangla. Sangla. Wa gyud ra Ginoo kay giingan ra Ginoo kun buot ka. Mamaayo ko kun mo imo pagbuot, di ba? Yan ingon Ginoo buot ko. Naayo siya automatic. Ingon sa atong ang gospel reading sa datong Miyerkules karo Miyerkules anang hisgot gyapon ani mga tambalan ingon sa pare tuon na kun klase man nambal nga ayo mo kunong buhok putla gamay gunting ipagid to sa kawin sa tok or maayo ana ingon sila pero kado nakakuan mong Ginoong Hesus wala yam Pero in fairness sa taga kay kani ang gingan na rabaan ni taga Sikihor. In fairness taga Sikihor kapila may balik-balik di atong tiban. Wa gyud makikita ani ni tiban o ni Kuya Gili. Wa gyud makikita nga kanang inana nay lugar dito nga kanang nabay mamarang bang tao ba. Wa gyud mao gyud mo gipangita ni Gili Del Mar dito. Dito mi Santa Maria, Bukid Santa Maria. Dito mi nangita gyud mi anang barang-barang pero wa gyud Bukid sa San Antonio nasa San Antonio bukid po sa Sikihor abi ni mo gulyat abi ni mo nasakay na construct ani mga buwana nga na di atong Sikihor ay partikular na turista gusto tag sakay ay turista Ma'am, daghang afam. Oh, daghan. ha Daghang afam. Mga tuta! Ato ati Pres. mabali bang kuno Kula ko ang puzzle, tihon. RMN